Good morning, Madam Agnesia. Happy Fiesta. Fiesta. Magbambam na sa takaron. Para sulit ang atong pamista diri sa Cagayan, magbambam jud taman geng. Papari akong lulot eh. Pagkaon ka mo kay, aron dili mo kasi sa inyong meeting. Aron may meeting. Gawas ta diri kung unsay update diri sa mga nangahubog kagabi O di apa? Si Ibong Dani na di nagmata na ba ni ay mata na di ay nya kani isa hapa na si Maribel diri sa Cagayan naguban ni Budog kay karon magpa-medical pud siya kay mularga na siya sa hadapit Riyadh guys nag-apply siya sa unsa nga agency Golf bitaw nag-apply siya sa agency guys maunang hope nga walay kakulian ang tanan maka-apply siya og maayo ang yang amo didto na kay Indiana ra banignaw basig Ginoo ko muna amping-amping lang jud no diri sa lamisa na anay atong tan-awon mao ni siya ang sobra kagabi sa mga sudan di ara lami ni siya kay halang-halang siya and then ang humba na luto ni Papa mao na siya nya na ay sinugba. Mother Marites, how are you in the morning? Okay ra. Ang arthritis nagtukar wala pa. Oh sige, sayaw-sayaw diyan Mother Marites. May naluto na dito. Unsay pangalan ni Mother? Beef stick. Oh. Beef stick, beef stick. Oh kani ambot na unsa ni. Litso ni siya nga gamay. Nya kani Litso nga gamay crispy pata na siya. oh crispy pata. Ako litson nga gamay. Nya kanidani na side. Wow. Nya kanina po dani. Humba. Another humba na pod. So kani siya hamonada. Ang bright talaga ni Mother Marites. Ito siya. Ito. Humba. Ito Mother, ano to? Humba. Akala ko kuan minudo. Ito ang minudo. Yan ang minudo. Nandito yung minudo. Si Auntie Inday, na si Auntie Inday ari. Dili mi ka kuan diri kay kami kamera na dani si Lily naghiwa na sa kuan. Si Ondoy gisapot wala. Babay ka no, babay. Oh, babay na. Babay na. Oh, ka uli na dito ka. Okay, nagbabay naman ka. Diri na punta sa kuan. Gawas. Naa diri si Kikin. Kani way uyab dig pakaingon kay bugnaw og simod. Oh. Maunang matigwang gini siya kung kinsay ganahan diha mag PM lang nako. Kani ako uyab karon. Napay another uyab ni Kikin di araw atong tan-awon. Ang another uyab ni Kikin di ara makagaba. Oh. Kana wa na minyo na. Oh, minyo na CR. Naada ni kuan manok man manok ni siya. Oh, i-fry daw na nila. Si Kikin, unsa din kin nga nag-ice din na kanding na akin. Tambok di kay no. Nya naapa diri nga bugnaw og simod dig pakaingon. Oh, apir ni sila Kikin. Igsuon ni sa papa ni Kikin. Kani sila nga mga kaliwat, maminyo ni tag 50 ang edad. Kani sila si Uncle Dodo. Kay si Uncle Dumi 50. 50 naman si Uncle Dumi na minyo. Nadani si Jimbo. Kami kamera diri guys, mga kabantigan family. Si Inko Miloy na adani wa pa naka tagay sa dugos. Wa pa nakatagay sa dugos. Kani siya nga pato gikan ni dito sa muna gikan dito sa bukid. Nya tanaw nato diri kina kuno naglumlum nga pato diri. Kay asa man? Asa nagkuan? Sa lababo sila naglumlum. Oo to ara day Asa? Naglumlum? Wala nagitlog? Nagluya siguro na Ha? Tik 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 tik. Ay to aram day ang isa Walay hangover dia, uncle?
Ha? Ah, wala di ay. O karon tudahi. Kaya wa naman mo ilutoon. Si Papa ug si Uncle Dudo ang nagluto dinhi. Nya ilang gi tabangan. Nagpuririt eh. Kisay nagpuririt ging. Wala. Ha? O ang pangalan sa iyang vlog ni Budog, Budog TV. Oh, Budog TV. Muna na atong ikuan pangalan sa iyang kuan channel. Budog TV. Budog TV guys. Mm. Salamat. Ma, mga kubuwak. Mga bulat. Katotanan. Ano yung bulak mo? Ay, mga Oh, dagan may buwak mamarusaan ni. sa Mag- una gitsi mga sada kay tong bulak karon mo na. Katong pagpandemic. Oh, grabe mo. Nama kay ko picture na tudaan sa una na. kayo kung Mm. ano itong pag... Abati akong sa taas. Puro na bulak. Mm. Puro karon wa ni ate man tanaw kang bibilya na malaya na. Sa una kuan gid kay kay palit ko tag 300 ang isa ka pat. Namo na karon nga wa ni ate man kay na busy na mo. Lagi. Kani Kani ma, wala na ikuan na similya. Oh, dito. naadat to. Hindi buhat na niya nang Diba nagapangulak? Sa una, pangsulod. nakabantay mo sa akong video sa una nga diri. Dani puno ni siya buwak dani sa una. Karon nagamay niya buwak pero atong daginuton kay para makakuanta. Wa na kay mga manok na magulang gapang kuan diri. Wala na gyud. Kani siya maunindot di sa ni siya oh. Oh, Ma-train ni mo. na wala naman na ate man ano matanawan ko. Dani magkuan ko dani. Kani wala ni kuan dani no. Oh. Wala liwat dani. Saka sada na mo na ilumbay dia o dako na nito. Sa imong kuan. Magani. Naanatay na kawat ani. Naanatay na kawat. Naanatay na squat. Kanina ma. So, ato panigdugangan kay gamay ra ni. Gamay ra ni. Kay dito wala na may mga buwak kaayo dito sa amua. Gawas datong pag-pandemic jud kay grabe kadagan ang buwak dito sa bukid Kani mo man karon siya. wala na. Kani man siya. Kana ah. Mo ni siya. Dagko man kay ini kay kapag apahan man si tulo ni kapag inani kay pag indoor baya ni sa Oh. sulod. Ba nagatulog mo sa una nga diyan ako Oh. pangutang. Sige ang bakaan atong iro ni Agnes. Ang katong diya sa taas wala naman no. Mo gani to ni pag naog na ako kay nga imong apit. Wan bito sa una sa Walay saha na siya. asa na. Kana ah. Wala no. Titanaw na tutong dito. Pwede naman na oh. Kanaan na lang. Mo kanina na kay buhi na. Kanina lang atong daginuton kay dali naman Dali ikabuhipon. na kay dito ba oh. Silod na silod. Another collection na punta. Way hangover diya. Way hangover. Yan na po ari. Mauna na ako guys sa kanila kasi mayroon pa akong importanteng lakad. Bibili ako ngayon ng pocket wifi doon sa Gaisano Mall, madam. Sana magka-wifi doon sa Payag, no? Testingan lang nato. Pero magamit niya po na anytime na po. Oo, madala-dala man. Madala-dala man nato, no? So, eto. Bye-bye muna mga marites here. Oh, okay ra Uy, ka? paggawas tong ilabhan kung makaabot din ito. Okay, mother. Ma? Ari na ko, ma. Ayun na, sila na ni mama. Oh, busog naman sad kay ko. Dagay ko nakaon. Madam, bye madam. Bye! Namatay bulak nga na harbat dare. So atong dalhon. Bye, bye, bye. Masakay na tayo. Here si Madam Ari. Na si Madam. Ha? Upload ayon kay. Oh, i-upload na to ni. Bye!
Si Madam Hair Supporter po. Silingan ni Mama Rosa. Taong mga friends Oh, mga friendship. Wait, lagi ba ni? Ay, guwapo na kay Sir. Ako mga kao yun. Nagtambok. Nagyami, lagi ka ba? Nagkangay di ay. Oh, una-una na kong kaon gaya daghan. Ari na ko dam. Bye-bye. Ay, alin. Unsa gang? Unsa? Unsa man ni? Wala. Baka magdagasundan ka na. Bingo floor. Thank you so much, Madam Atricia. Unsa man na ah? La, aguban si Undoy oh, nakasapatos pag si Undoy. Uban ka Undoy? Agoy, nag-lipstick ang Undoy oh. Oh. Tulkon kay ko. Ito man nagaguban man na siya. Aguban-uban man. Halin na. Ha? Len, paliw ko hawi dani lindi. Akong bulaklak. Sa kainat na. Ansa? Kara. Going to Bukid na si Maya Maya. Si Madam Agnesia nasa unahan. Si Joker. Ano ito ang klase? Ano na tanong man? Alam mo, kuha na ito. Malaman tanunan. Yung bulat na lang na ito mga kalunggo. Here nami. Mukanaog nami sa among sakyanan. Sa among sakyanan ha. Nangampisyon ka bayutag ka. Tanawa ang kilid day. Kay basigma side sweep ka diha. Aon sa ba? Sa pa. Dahan-dahan lang. Here. Isa pa. Ang bulak. Diyan akong bulak. Sa GM, asa man ta? Si GM, mag-eskwela na siya paingon. Here guys. Malabyan mo eskwelahan na to, M? Dagan kitag bring house ha. Kay naka-harbat ko at bulak ni Mama Rosa. Dani na ka? Ah, sige. Nagkanaog na si GM, diri ra siya kay naa sila'y practice. Laos ta sa Gaisano Mall. Diyan akong bayad ya. Naog na ta guys. Kadyo sa iya ha kay. May dala ka bulak. Ato ni ibilin diri sa counter. Baggage counter. Kani madala ra siya? Okay ra madala? Lili. Okay ra? Okay ra din ni madala ang bag. Thank you. Sir Madam here. Supporter. Hello. Here na ta sa sulod sa Gaisano. Adto sa akong gipalitan sa cellphone ni Agi kay naa sila mga packet wifi adto guys. Ha? Ay, nagbasad ni Agi guys, di Arabi. Pero mga viewers, gusto naman. Okay lang. Ma'am. Ay ko ha, laos ko ha. Ma'am. Bye. Ayan si Madam. Yes. Here na po You're sila. back again. Pocket wifi. Dam, bakit Smart. ba dam? Madam, modem lang. Ay, modem. Unsa naman niyang kon? Unsa yung cellphone? Hi! Bibo. Ay, Bibo lang. Oh, Bibo tanan. Bibo tanan. Para bilig ako na vlog. Modem na, kaya niyo. Modem lang, nga smart. Nanalay ko yan.
Nana, bakit? Wala yung packet. Saksa kanunay nino. Pero parang sa balay na gano'n. Mag-umo na lang kadam. Gumo. Sim. Oo, gusto siya signal. Ang saan nang gumo sa smart? Kaya po na siya? Globe siya. Sa globe siya, ay walay signal dito. TNT naman doon ang naa dito. Ano, okay mo yan. So kani siya, maskin og kuan. Siya daw taturakin sa una. Wala, oy. Ha? Oo, tas mga Yes, hello. wala sticker. Uy, salamat ha. Salamat. Thank you so much, Kuya. Mga madam, salamat. Nana ko napalit na smart wifi, smart brew. Eto, i-try natin doon kung naaba joy internet connection dito. Pahinga na ta uli, guys. Ato ang kuhaon ng atong ibilin ari. Ang akong bulak to ana sa dispatcher, gidala na niya. Pauli na ta sa bukid. Warang bulak, guys. Dala na niya. Mag van na lang ta para dali. Diretso tayo sa bukid. Eto, dala ko ang aking bulak.